Maayong alo kaniyong tanan nga mga suking tipaminaw ni ining Handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Julia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I've fallen for you. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pala siyang kaagi ka doon? Mao kining isa ka babae nga taga Tinaan, Naga City, Cebu. Congrats, Day! Ikaw lang hapon mo gipili sa atong mga classmates nga mahimong class president. Of course! Wa man sila ang deserving nga mahimong class president sa pag-classroom good. Unsaon, mga bugoy o mga badlungon man kayo nga itong mga classmates. Og ikaw, sad, mao'y kamao kaayo, ana. Sumagod. Straight 4 years, ikaw gyud mao'y president permi. Naanad na lang sad ko. Huy, Day. Nakakita na ka sa bagong transferee? Gwapo ra ba? Mao ba? Sa, unsa man siya nga section? Oh. Ay, Day! Huwag magpalipak! Tanaw, nagpaduwag siya diri na to. Diri dapat na to ba? Mao itong niagi sa tungtungon? Mauto, Day. Gwapo kayo, no? Samot ka siya kagwapo nga naa siya doon. Ay. Dili na ko type. Oh. Ha? Kanya kay Randy ka makauya ba ng imong kalaki? Kay pilian, kay ka. Kuya, Ate lagi, uy. Oo, magwang ko nimo. Pero pag ate, itaw na ko sis, uy. ate, gwapo man tuod siya, pero every time makakita ko, gwapo. Ako yung pugna na akong kaugalingon nga dili magkagustong ana. Kay gusto ko nga mag-focus lang ko sa pag-eskwela. Kay ba, biya ka nalang mga magpapa, stricto kaayo. Labi pagid karon nga, graduating na ko. Hinuon, sakto masag ka. Pero ay palabi, uy. Paglingaw-lingaw sa panagsa, kay matiguang kagdalian na. Amaw. Julia, naibawag ka na ba nga doon na may meeting ang tanang mga class presidents? Yes sir. Good. Ay, palit ha, kay ang principal mismo mo ay mo meeting ninyo. Okay sir. So, mauna to, ha? Mag-expect ko og cooperation gikan ninyo. Yes ma'am. Okay, you can go now. Ay, salamat. Huwag pa di magsugod ang meeting. Unsay wa ko magsugod. Human naman gani. Ha? Patay. Unsa may gimitingan? Ha? Mo man yung transfer nga giingon ni Janice. Gwapo gid siya. Ilabi na nga naduol siya. Puwa kayo og lips mo ka. Miss? Hey. Ha? Kuan. Sige, paminaw. Mao na mong gimitingan. Mao ba? Unya. Paghuman, what sa mga yung number ni mo? Uy. Para lang ato, mangayo nag-number. Gipangayo hinoon niya akong pangan og nisulti pod siya nga Paul iyang pangan. Haugos sa pasad. Mura masigog na luoy niya good. Ako na nasang uniform kay basig makasabaan niya. Iya. Okay, patan mo. Uy, unsa man ni? So what? Hindi ka ni Paul? Salamat nga nisugot ka nga makikita na ako bisag sa suwat ra ko nangagda nimo. Lalimot magug pangayo sa imong number good. Okay ra oy. Unsa di tuyo nimo? Wa magug ko makatug sukad nga nakakita ako nimo. Ug pasalamat sa ko kay nag-effort gyud ka og pasabot na ako kun unsay gimitingan. Way problema oy. Julia, pwede ko manguyab nimo? Aha? Manguyab kidayon? Sorry pero karon na gyud ko naka-feel ani. Ikaw pa mo nakapa-feel na ko og ingon ini. Paul, paminaw. Prangkahan ti ka ha.
Dili ko ingon anak kasayon nga musugot dayon kay una sa tanan. Ikaduha pa ni natong kita. Og ikaduha, dili ti ka type. Og labaw sa tanan. Wa ko'y gusto nimo. Julia, Oh, wow! Kaharsh good nimo, Julia. Kay baw ko. Pero ako man sa siyang gisultian aron dili na lang sa siya mag-assume. Nya, wag yun kay gusto niya. As in, tinuod yun nga. Dili ni mo siya type. Dili. Pero sa ako nang giingon, dili palagi ko ganahan musud ng uyab-uyab ati. Dili ko maguyab-uyab hangtod nga mo graduate ko. Pagkadali sa panahon, no? Kamagagagmay pa ninyo sa una. Karon, si Julia nga kamanghuran. Nagtrabaho na. True lalo, Papsi. Pwede na maguyab-uyab si Julia ba, no? Huy, ati. Kay ganong di man. Nga naa naman siya sa saktong edad ug nindot og stable na sad ang iyang trabaho. Gusto sad ba ming makakita unya sa among apunak. Kay kung ikaw mo'y saligan na mo, doy. Nga, di mi makaapo ni mo, oy. Ayaw na lang pag-expect yun ako pa. Tuod ay nak. Direto si imong teacher sa una ba? Nangayo og contact number ni mo. Ako na lang gihatagan kay importante ko no. Unsa man, nalawag din ni mo. Wa man pa. Pero, unsa makahituyo? Namili mi ang president sa inyong batch nga pwedeng muhatag og speech. And usag ka sa among nauna-unaan. Pwede ka na mong i-invite? Sige sir. Uy, problema. Kanusama na. That's all. Thank you. thank you so much, Julia. You're welcome, sir. Julia, nice speech, Julia. Wa pagyapon ka mausab. Paul? Misa mo siya kagwapo. Yup. May kay gi-invite sa ko ni Sir Gomez. Nakakita ni ko mo. Well, since nakita na mo kita, can I have your contact number? Saan na? Nagbahay na ka, ha? Bahala na. Nahitabo naman. Basta ang ako, kung manguyab gani siya balik na ako nagit siyang sugton. Karalagi ko maguyab siya, di mo. I know nga manguyab siya. Kay naagyapon siya mga hirit nga istorya nga. Nahibaw ko nga nakagusto pagit siya na ako. Ayaw lang kayo pag-assume, ha, sis? Kaya basta doon yung ma-heart rock ko. Ate. Flowers for you. Oh, wow. Salamat, Paul. Naaraw na ito tas baybayon, pero naapa makipa-flowers, diha. But thank you. Na-appreciate na ako. Pag-anad, kaingon anigig ko. Nakabantay bitaw ko. So ka na nga nagkita tagbalik. Naki mga gestures nga gipakita na ako. Okay, sige. Paul, gusto ko mo prangkani mo. Unsa man na? Unsa man ning imong gipakita na ako lately. I mean, unsa buti pasabot ini. Sweet kaayo ka. Unsa man, nanguyab ka na ako? Ako manguyab nimo. Prangkahan sad ti ka, Julia. Dili ko manguyab nimo kay dili ti ka type. Ug labaw sa tanan, wa ko'y gusto nimo. Unsa? Wait. Unsa di ay ni? Nganong ingon ani man imong mga gestures? Unsa to? Dili ko nimo type. Di ba nanguyab ka na ako sa una? Sa una ra to. Gisuwayan na sad ti ka kung musugot ka dayon. Mao ba?
na. Wa ko magbahay nga wa ti kasugta sa una. Ah, di gina ni mo to bago ng tawag ni Paul? Dili, te. Bahala siya. Human siya gibuhat. Naparo siya kaisog, manawag na ako. Ah, ako pa ni mo. Tubag ka na na, oy. Kadi kita mo undang. Hello? O sa pamituyo ni mo, ha? Nagtuo ka ganahan pa kung makakita ni mo, ha? Dili na, Paul. So palihog lang, undangin ako. Gawasa sa ako. Oh. Nagunsa pa man ka din, ha? Kaisog ba di mo? Ayaw kong gising-isihi, ha? Nangutana pa ka, ganong isog kay ko? O sa babuhi ilagod ko? Nga nagong nanggakusman ka? Kung nakagusto man dae ka na ako, nga nung wa man ko ni musugda. Unsa? Love tika. Love ug love kay tika, Julia. Time pa. Naglilibog ko. Ingon ka. Nisulti lang ko nimo adto kay gusto ko makabaos nimo. Pero di na ko kaya. Di na sa ko ganahan nga usikan pa ang panahon. Pwede ba nato hatagan og chance ang usag-usa karon? Abi na kong tinuod nga. Wag yun kay gusto na ko. Nga. I love you. Okay? Mo ni Timani. I love you so much, Julia. I love you too, Paul. What is this I'm feeling? I just can't explain. When you're near, I'm just not the same. I try to hide it, try not to show. Nagtuugit ko nga dili na masumpayan ang love story na mo ni Paul. Pero kung kamo gid ay magitagana para sa usag-usa, abuton na gid magbalik. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.